Gisgutan sa atong unang pagbasa nga ang nagsunod sa Ginoo dili gyud maluya. Bisan pagani kuno kada mga batan-on maluya man na, pero ang nagsunod kuno sa Ginoo di gyud maluya. So kanang galisod naglakaw, pasabot ana wa magsunod sa Ginoo. Saman sakto? Di sadoy. Pwede man galisod kag lakaw pero wa ka maluya. Na pwede ra na siya. Nya kinsa man ning gasunod sa Ginoo? Kinsa man ni sila? Kanang gasigi og paningkamot nga maduol sa Ginoo. Nya unsa man pagduol nato sa Ginoo, matud pa niya, sunda ang akong mga sugo. Karon ang iyang sugo ningon siya, sunda ninyo ako kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu. Malumo og mapaubsanon. Kaning mga tao nga mapaubsanon, nya malumo, sa may in English malumo, meek, nya mapaubsanon, sa in English humble. So kanang mga meek and humble people, mao na sila yung mga relax kaayo. Di gid na maluya. Bisag daghan pa kaing problema, di gid na maluya. Nya kusog kay na sila mosunod og balaod, nga wa gyoy kanang gitawag na to kabug-at kasing-kasing tungod kay malumuman og mapaubsanon. Unsa may buhat aning mga malumo or mga meek people, unsa may ila ng batasan. Sige na malamog tutok na ko. Kana bang mga tao bang malumo ba? Unsa may batasan na nila? Kanang dili gyud maglagot. Dili magpadala sa ilang kalagot o kasuko. Kana bang tao nga kanunay gyud nga gentle ang iyang kasing-kasing o hunahuna. Nya kanus amang kadili maglagot, labi na gyud mga taong supakiro. Ano sawan? Wa gyapon mo kibaw. Kay makalagot na magi mga taong makalagot, labi na nang musupak, no? Musupak gyud ba? Natay lagda dinhi, supakon gyud. Ana. And way bata nga dadon ha, kanang 12 anyos paubos, dili na apil. Magsuko-suko gyud diha kay dadon yung bata kay birthday. Kay way nahibilin sa balay. Ana. O gato ginang sutaon, makalagot biya gina. Kay ngano man? Si Bakoroy interesanta dinhi. Unya himuan tag report ngadto sa atong authority. Masiradaan kita dinhi. Wa na gitay misa, among tangtanan. Nya, naamang gyud musupak, makalagot man gyud kay na. Pero doon na tay laing opsyon. Unsa may opsyon diha? Nga mo'y kanunay na kong gamiton. Unsa man? Kaluoy. Ang imong kasuko, ilisig kaluoy. Kaluoy, di kasabot sa balaod. Kaluoy, kay musupak yun. Unya kung naay mo interest nato, nya siradaan na ta dinhi, wa nay misa, wa nay collect time. Kaluoy, wa na koy misa. Ana. Luoy. Di man ka masuko basta maluoy ka. Di ba no? Kaluoy na among gyud ko sa mga masinupakon. Ana. Mao na gigamit ni Kristo kay kitang mga makasasala sa wapas ya manaog dinhi, naglunang man ta sa sala, pulos gyud pagsupak-supak ang atong gibuhat ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Ang Ginoo imbis masuko, naluoy, mo nang nanaog siya, mianhi siya kay naluoy nato. Na siya. Insa halak kaluoy nila. Nga sigig lunang sa sala. Padadag propeta, uy pamatyon man ang propeta, ingon Ginoo, kaluoy gipatay ang akong gisugo.
Siya, kanina lang yung akong anak, ako na lang yung manaog ngadto, nanaog siya dinhi. Asos, gilansang sa cross. Pilit sa cross. Unsa may gisulti ni Kristo sa dihang-diha na sa cross? Kaluoy nila, ila kong gilansang sa cross. Sige ko no, gamita ko ron na sa inyong balay. Imong anak, magsigilag ligid, higdaanan, di yun mo bangon. Kaluoy, naliwat sa baboy ang akong anak. Magsigig duwa sa computer, sigig duwa, di na yun manumbaling ni mo. Kaluoy sa akong anak, nabungol o nabuta na, wa nakabantay nga naakos dool niya. Manyag sigig suyop rong imong anak, siga nakaigmatay. Hala, akong anak, mura nag-flashlight ang mata, kaluoy. Nikagot pag yung ngipon, siya hala, naunsam niya akong anak nga, mura naman baboy nga natog, kagot naman eh. Nya kung nangabit imong bana, ikaluoy sa kong bana, gakapoy-kapoy gyud dito silingan. Nga iniguli, palpag na kaigbuhok, hala kaluoy, luspad na kaignaw. Ano? Ninduta na, no? Wa jud kay kasuko. Kaluoy ang imong bation. Nya, inana mo. Ingon sa mo ro sa inyong una-una, otro sa kampariya ka, di magi ka maluoy sa Kristan. Ang mga sakristan diri dali kinis lang mo tubag naong yan ni paria loy-loy gutang saban game ni mo gani lain kay mata. Saon man gyud nga depende lang nas mosunod sa Ginoo. Gusto kag relax sa imong kinabuhi, ala sundan Ginoo. Gusto kang di ka maluya ning kalibutan kay karon ra ba majority of the people in the world labi na ginang gaedad bitaw og kana ganing gikan as mga 20 ngadto pataas, nagdepression majority, ginagmay og dinagko nga depression, stress kay ta labi na gini aning niabot na ning pandemic, nisamot gyud ka stress. Pero naagi pipila nato na relax ngano man di man suko. Di man masuko. Pero kanang sig kasuko, mga naong stress kay na. Niyang kanang kuan, kanana ang humble, unsa mo nagbatasan ang humble person? Ang kanang humble no, magsigi lagi na siya dawat, unsay nahitabo niya. Ang taong mapaubsanon, why demand? Wa gid na siya demand sa kinabuhi. Di na siya mo set og standard. Kanus amang ka maluya kung naa na kay standard nga iset unya dili maabot. Manglitan moingon ka kinahanglan mag-edad kog 30 maminyo nako. Uy 35 naman wa magyuyab. na stress na. Sige na lang paminpal dito, malab. Sige na ka ng internet, hala, pangita na mga biyudo, ka ng mga tiguang, hala, sige, pangita dito. Karon, nana siya na kuan-kuan, nana siya na uyab-uyab. Ni promise na nga, dadon siya nga to sa laing nasod. Pag abot dito kay purti mading batiag batasan, di naman sila magkasinabot. Na-stress na po siya. Divorce. Ngita na po siya dito laing laki. Ala, divorce na sad. Usay katulo na naka-divorce. Ya, di ka ma-stress, ana. Nga naagian kang mga laki, unya, divorce. Inighigda siguro nimo baka ingon ka sipyat sige kanunay da nya na nasa kay bag-o na sang uyab imong puyo-puyo na sa dito imong banabana nya magtupad na mog higda ka kanusa ka ni mausap sa di panuhay di ba kani makuha na sa dawa na stress na kay magsigi naman kag duda sana kanang di naman ka siguro sa kinabuhi pero tan-awa ng mga babaeng way standard ug nay manguyab sugton dayon may standard. Yang uyab adik. Hala, sugto na yan. Nya maingon day siya, wa may standard. Idig soyop siyang banab. Nya kulatahon pag yun siya. Mao gini basta minyo, makulatahan gyud. Wa may standard. Bangtod. Perti na niyang bunugab, di nahapit ka kita. Mao gid ining maminyo, di natahapit ka kita. Hubag na kay kog bata. Nya wa may standard. Di sa to pa wa kay stress. Para sa nako din ay pare, wa man ko'y standard, nga akong standard, poverty man, og naay kolekta, okay ra. Og naay mo donate, okay. Og wa say mo donate, okay ra gyapon.
Pero mas maayong yung naimo donate, no? Karon ang atong donation sa atong gipamaligya dinhi, hinay biya kayong halin pero nagi halin. Mao na siya. Nganong mag-set man kag standard? Nga na may standard ang Ginoo. Ang standard na las Ginoo mo'y gukura. Kay ang standard sa Ginoo mo'y maghatag nato og daghan ing grasya. Matud pa sa unang pagbasa, makaingon ba ka nga gipasagdan kas Ginoo? Makaingon ba ka nga ang imong kinabuhi wa na atimanas Ginoo? Tan-awa lang gud ng kabituunan nganong gi-arrange man niya. Kinsa may nagbuhat ana kanang mga kabungturan, kinsay gamonitor nga maunay ilang arrangement maghatag og ngan sa usag-usa, gamonitor anang tubig og yuta nga di na sila magkaaway kanunay. Naay boundary, kinsa may gamonitor ana? Nya ang Ginoo kung nagmonitor ana nila, kana pa kang imong kahimtang mag-set-set manggug kag standard god. Kinahanglan akong mga anak mo graduate gyud college, nya kay gamay ra man kog sweldo, kinahanglan duha ra gyud ka anak. Unya ang ikatulo, abort ana, kondom. Nya imong Ginoo adto ra bang tas ika-12 ang akong himuong kardinal, nya buutan kay nga kardinal, ika-12 nga anak, uy nipilit sa kondom ana. Nya ang una ra ba o ikaduha, pulos gyud adik. Manunglom sa tanay. Sige na, manindog na ta.